Gidala sa Philippine Red Cross Zamboanga City Chapter ang health caravan sa Barangay Lamisahan kagahapon Disyembre 7 sa pakig-alayon sa City Health Office ug Ateneo de Zamboanga School of Medicine nga adunay suporta gikan sa Australian Aid. 340 ka mga pamilya gikan sa mga hilit nga sityo sa Nangka ug Purok 1 hangtod 5 sa Barangay Lamisahan ang nakabenepisyo sa gidalit nga mga serbisyong panglawas sama sa health consultation nga adunay mga tambal, blood typing, vital signs taking, health ug hygiene promotion, child-friendly space, libreng gupit ug massage, flu ug pneumonia vaccination, nanghatag sab og mga vitamins, blood sugar testing ug libreng eye check-up consultation nga dunay libreng antipara. Apil sa gidalit atol sa health caravan ang pagtudlo sa child-friendly space, first aid demo ug disaster preparedness. Nahimong posible ang outreach program tungod sa pagtinabangay sa mga organisasyon, pribadong sektor ug mga ahensya sa gobyerno. Busa, dako ang pagpasalamat sa mga residente sa gidalit nga serbisyong panglawas sa Philippine Red Cross. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.